Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aw, naggapuan mo, Sip. Itay ka pa birbirukain. Nagapuak iti balay da nanatuyang, Chip. Anya tinaramid mo iti balay ta. Apay di mo amaw, amamad to itan ni nanatuyang. Ha? Mamad town? Kat Uy. napan ka nagpapadtukin ko na? Mayat din patuna kanyak, Chip. Anya nga itimpadtunakan ka? Diyak ka no ibagbaga iti sa balay. May papan iti love life kaw. Kahit ibaga marot ka niya ako na. Di mo nga ibagbaga iti sa balay, Ay, madi ka no nga main. No, ibagak ta saan nga umipikto, kuna na may. Wine, duwa tala nga makamaw. Iso nga ibagamaon. Sige, kuna mo ni nanatuyang agka-girlfriend na kam. Nagmayatin day tapadtunakan ka. Ay, Chip. Ay, yung ka magpapadtaw. Mapanak mamang Ang ada mo bayad na. Ha? Ay, ada kwartak di taoy. Ha? Anya ti pagarup mo kanya, awang kwartak. Ikaw ka nga agpapadton, Mamat pati kamat itipadto ni Kumari Tuyang. Apay, sana pudnaw. Ay, mangkukwarta lang dayjay. Nung ay baga na makasawa ako ni tatawain. Di mo patpatyon. Mapanak agpapadtaw. Ay, kalaang ibagam to kanyak no anya tipadto na kanika. Madi ka now, no ibaga iti sa balay. Maawan ka no tibilag na. Adula amen. Mayak man nagpapadtaw na natuyang. Nanay, apay nga umunag ka dagaws. Pinastrukan, ay dito'y balay, may. Lukatan nga minan na to'y ridaw nana. Anya ti umay mo aramida, hindi to'y balay, may. Umayak nga rod agpapadtaw. Ada kwartam, Adda, mano day ta kwartam. 50. Ano nga data 50? Mapispisang pa'y mga raw. Bayad ko nga agpapadto Ay, saan nga umanay day ta? Kaya't mo asawain, kurang day tawi. Wan! Kuno duagasot ti kababaan a pagbayad da kanyak. Nagnginamot tayo. Saan pa'y akumpleto day day Pangalak nga iti duagasat o pagbayad ka. Ingka pa'y agdiskitar. Agsublikan taw inton adan kwartam. Tapno kompleto ti maipadtukan ka. Naskan ngagbayad ka iti 5 gasaw. Bala. Umunag kan kwaraw. Una na. Dito, iti pagtugawam. Agyaman na ka. Alan, padtuan na nga ruday. Kumani down payment nga umuna. Ha? Kwarta pa nga umuna? Ato iti pagbayad ka. Duagasot lang. Iso lang matiyada kwarta. Jay 50 ngay. Inayon mo na. Awanin na pulos tinabati a kwarta ka. Kaya't mo tipad daw kung no saan. Sige, itod ko haminan kan ka. Hey! Ala, iyawat mo nga rodan, day takin kanawan adakulap mo. Aw, antawi. Aw. Anya ti makit-kita maghasat ka. Makit-kita kwaraw. Naglawag ang makit-kita. Tiyan niya, kapag nagkatawa ka. Naragsak gayam jay makit-kita dito. Agasuman, mamit mo jay forever mo. Kanaw, sa dinaw, kan asino deta ka forever ka. Ibaga mo na. Nagado na sa lunsod mo. Kahit nagbayad akma, di kumplito mo na antipadtaw. Duagasot lang jay bayad mo kanya. Kurang. Kurang pa na higay. 5 gasot atap no kumplitaw. Ay, awa ng kwarta. Ay katusto nga rodan day jay ang embagak. Agawid kan. Bitin mate. Awan tuloy na. Ni, nakalidliday ka man naggapo iti ayan ni nanatuyang, Chip. Kasanaw. Sana kumplito dyan padtuna kanyak. Uray siyak ta, kurang ka no tibayag ko. Ha? Uray si ka? Kurang mate? Uy, baga nalatan nga, ka-girlfriend ka naw. Kas jay lang. Awan tuloy na. Awan ata kurang nga rin tintag ka.
Apay, sika. Anya ngay matimpad to na, Chip. Kuna na mamit ko kano ti kapur iber ka. Ay no, mayat Ngam, apay ngay analiday ka. Awan nga ron tuloy na. Na? Kurang ba't ngamin ti kwarta. Buwan pala tituloy na, mate. Ayuwanan niya. Mamit mon tulat ta ti kapur ibor mo, Chip. Ay, wine. Iswarong bang langan na ragsaka. Ay na, Naa. naga daw tinagpapadto kanya maray. Iso nga ita, ado mati kwarta ka, ha? Naa. Ayun. Nagaduday ta na kwarta nga ipakpakitam kanya. Ipaspasikat ko nga round. Pudno matlaang aya dagiti ipadpadtom. Apaya pagdwa-dwa ang maray. Ay sos, awan pa'y pulos pimalpak nga impadto. Kasta aya. Wun maray. Ay, hep. Nari ko na. Mabalin abilangak dagito'y kwartak dito'y sangwanan ti Tersina. Ay katwan No kayat mau, padtuan ka mo. Agbayad ka. Manaw. 5 gasok ti Na. kompleto. Nagnginan. Nalakan aday ta. Oh, sigay, ikan ka iti discount mo. 499. Nanginalata. Discount mo, tabaakan. Bilang man laangan day ta kwarta maray, tamalagip mo man ti kinabaakaw. Apay, pudno ti madamdamag kung agpadpadukan maray tuyang. Pudnaw maray, day tuyong ti pagsapulak ita. Aya, Nalakatrabaho. ado ka numot ti agpapadtukan kakad. Kano imay pa'y ni kwaraw. Ha, ay katanyangay mo ti impadtumkan kwa na maray. Ay kat iso at imangibagakan ka. Makaasawa mo't nga tan. Kaya't mau, tapadtuan ka maray. Libre lakit day. Agbayad ka iti 5 gasot tapno kompleto. Ay, awan pagbayad ko. Ay dumawat ka, kinilakay mau. Pangalaan na ngay mo. Awan to, pa'y kwartana. Kapitan, umay kan tapadtuan ka mo. Padtuan nak. Kunak man no umay dakadanunan iji balayaw, dagiti mayat nga agpapadtukan ka, maray. Agsursur-surak latan, kapitan. Siya kunti dumanaw. Sa anak nga agpapadtukan ka? Saan mo akayat? Agbayad ka lang, ba't iti 5 gasot? Pangalak mo't nga iti 5 gasot. Sigay, utang mo nawang kwartam. Naa. Day takot ti pakaut utang akon. Sapay mayat ti maipadtukan ka. Uray. Jak mamati iti padto-padto. Ingka ija sa balay. Taawan ti pagbayad ko ken ka. Utang lang arudan. Ay jak ngarod kayat, nay. Apay nga usay. Saan ka mata na sumurusurot nga grunta? Adda gayam girlfriend kaon. Ha? Adan girlfriend mau. Pimudno mo ti padto ni nanatuyang kanyak, Chip. Uy, imbag man. Siyak. Awan pa'y mo't di padtuna kanyak. Urayam Ay, sigay, ina kon, Chip. Ha? Pumanaw ka manan. Agur-uray nga rod ti girlfriend kaw. Agrunda ka inton rabay. Ay, saan? Si ka lang, ati mapan agrunda, Chip. Sigay. Na. Adalang girlfriend na. Di nan kaya ti agrunda. Awan mo't lang. Hindi padto kanyak ni nanatuyang angkail. Siya pa'y nagbayad ak iti 2 gasawt. Mamatpati kan tumot iti dayta apad-tupad daw. Ni pa'y marituyang mat ti pagpapadtuam. Luko-luko din, Jay. Apay nga itam lang nga ibagangay. Amo nga raw, damapang ka mo agpapadtukan ko na. Idi inawat mo jay kwarta, ti maray ka mo adagos nga minin. Kaya't kumot amang nagtipadtuna kanyak. Anya nga iti impadtunakan ka. Kuna na amamit ko kanon ti kapur iber ka. Forever? Anya nga matituloy na. Hindi talang matimbagahan na. Aya? Warog,
Kwarog, amuna ka mo data sumungan abalasan. Susamot daytan jimpad to ni nanatuyang ang kapuribar ka. Nagswerte kan ngayon no isaw. Ay sus, nagpintas ka nagsiksi. Long hair, nalabagan ti pingping na. No, iso dayta di ka por ibermaw. Anya nga ti aramidam. Ay sus. Kanya nga iti ramidag. Sabata mo! Ay, wanang kal, sabta kaon, umaya kaon puribar! Juan, Kwarog. Ay, urayan nak dita, umaya ka talaga! Kwarog, aguri ka. Ha? Sabali mo tinagturungan dan. Ay, wine, ay puribar ka, urayan nak dita, umaya kaon! Darasam, sabali tinagturungan na. Ay, umaya kaon, kapuribar kaon! Apay ang makasangsangit ni Kwarog nga inyag mo dito barangay hall, Kapitan. Laplap dakto pa'y nga agsangit. Apay alapdam no kayat na tagsangit. Nagsangitin. Sa pa'y, lakayan. Kas Anyaya, ti pagsangsangitam, Kwarog. Amit kundi kapuribar ka, kagawad. Na, apay ngay ngagsangsangit ka, kasta. Apay nga kasday tinapasama kang kain. Ha? Anya ayat tinapasama, Ay, Kapitan. ekwa, mamit na kumadya ka por iber na. Ngam sa bali mo tinagturungan na. Iswa, saan na anamit? Nay, apay ngay. Kwarog, ingkalat kadamaganan ni Marituyang. No apay akas dya tinapasama. Ay nasan kayo man nga agrikla-reklamo dito isang wanak? Kaduayo pa'y ni Kapitan. Umay da agreklamo anya ngamin tinapasamak. Nagsakit tinapasamak kanya, Kapitan. Ibagam ka ni Marituyang. Nagkagalpri na ngagpaisaw. Ang apay nga ito nagsina kami milang. Apay nga na natuyang. Maray. Sung batam ti sa lunsod ni Tanod Usay. Naglakati sungbat na. Kurang gayam jem bayad na kanya. 5 gasaw ti kumpletaw. Ngam 2 gasot lang timbayad na. Anya aya ti tuloy ko madyapadtumken ko na. Ti kumpletaw kat kastawi. Agka-girlfriend ka. Ngam daytaw jay tuloy na. Ngam agsina kayo mo lang. Iso aday to'y pa'y tituloy na. Saan kalatan ang makigirl-girlfriend? Dayta ti kompleto. Nagalas mo gaan tapad taon. Isi ka ngay Kwarog. Anya mo tinapasamaken ka. Pimod now, anamit ko di kapuribar ka. Kahit dayta matipadtukan ko na. Ngam naglisi mo di balasang. Ipalawag mo Marituyang. Ti kompleto dayta kat kastoy. Kwarog, mamit mo jay ka forever mo. Ngam, saan nakaamamit? Tasabalay, ti pagturungan na. Nagalas mo't gayam tituloy na. Jakla ko man nagpapadtaw. Urahin talata di gasat tanchip. Santan ngagtalak ka ni nanatuyang ang mamadtaw. Huwag nga raw. Sayang lang timbayad takan kwa na. Nagnina pa yung nagsingir. Pag gasolina talaga na di kwartata. Tapno makapasada ta. Anya makunam chip. May mayat pa. Ay na, Kwarog. Saan yun asayangan deta kwarta apagbayad yo iti mamato. Tigasat, dumteng latta dayta. Ala sigay, didan tinagibusan ti sa balipay ang parang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insora para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production. Sa dino ti papanam na natuyang. Ditatersina ni Kumarik ako nang agbayad akman iti utang ka. Imbag man tad pagbayad mau.
at daintad ni Tatam Abadong apagbayad ko. Sigurado ang maragsakan ni kagawad ko nang tagbayad kan. Nalabsak ka ta nakapanimi ti Tersina na. Aya, mala ina nga rudan. Marikwanang, good morning! Nakaisam ka mo't abigbigat. Siyempre, naragsa ka gayam. Imbag man ta naragsak ka, siya kat sa anak naragsak. Ay, jakla ko man nagpapautangan. Apay ayamaray. Saan damat nga mo ti agbayad dagiti nakautang kanyak. Siyak pa'y ti ko silapan da no agsingirak. Aya. Ay. Kasla ni Mari Banang, idi siningir kaw, kasta unay ti kusilap na kanyak. Akasla adda na dagsa na basol ko kuana. Siyak maray, saan ka ako silapan apulaos? Wen ta saan ka amakadlaw. Uray kusko silapan ka, ipagarup mo nga is-isuman ka. Kasta nga ron maray, no pimuskulan ti rupa. Ay, jak to agpautangan inton maminsan. Talaga saanan. Kasano nga, no agbayad ak itan iti utang ka. Agbayad kan? Wen, ala, kwentaam aminin nga utang ko, tabayada ko. Amin. Ay kat nasaya at no kasta. Sige, takwintaag nga raod. Wen, maray. Ahap, isagana kong ti pagbayad ko, ah. Ay, mayat at. Talaga nga adda kwarta, Maray. Darasem nga ron ti agkwinta, tama nga no agbaliw ti panunot kaw. Wan, Maray. Yan nante calculator ko. Mabitlaang, Maray. Hindi nakpagurayan iti mabayag, maray. Dinsamot ko Marik atuyang dayji at dayji Tersina ni Marikwana. Una na, mapan na kano bayadan dagiti utang na. Adda pagbayad na. Adda kano inted ni Tata Badaw nga pagbayad na. Ay, kasta. Ay, siyak. Diyak pay laang kaya ti agpakita ka ni kagawad kwanang. Tawan pa'y pagbayad ko iti utang ko. Saan ka pa'y lang agparpanang kinikagawad ko nang nuwad da utang mao, nanakura. Kusilapan na ka. Talaga magtasaan. Kita ang danana to yung kan kagawad ko nang, oh. Katawa da katawa, oh. Kasla adamot iyaw awat ni Marituyang ka ni kagawad kwanang. Daytan ti pagbayad na. Ay, ala, panawan kan dito'y dalan kwarog. Agawid akon. Ang mga numakita nak dito'y ni kagawad kwanang. Sige, nanakura. Tagawid akmatay. Oh, yawat kun kaday ti bayad ko, marikwanang, ah. Katwan, Maray. Yawat mo nga rodan. Aps, adda malagip ka. Na, Sakbay nga yawat ka, adda kondisyon ka. anya day ta kondisyon mo. Agbayadak, ngam, umutangak manang. Anya, ay punay kamatan. Apay ngay nga ada kondisyon mo, kasta. Katanya ngay nga raw, nagbayad gaya man. Ay, kabay-bayad mo pa'y laang. Umutang ka man na nadagaws. Ay, kaun amaray, kasta talaga. Aw, mayat ka? Wano mayat ka? Anya ngayon ti maaramida, kat dandani di mo yawat day ta kwarta. Kunakto, katamayat ka. Mala, awatang nga rodan. Kumusta kayo dito Tersina kagawad ko nang? Ay, dandani mang rikab, kapitan. Dandan, apa nga? Di mo ipalubos? Kasanaw, dagiti da dumaan na kautang. Saan da nga ammo ti agbayad iti utang da? Ay, sus bari-bari apaw. Asino ay dagita? Huray dagiti kagawad na nakautang kanyak. Saan da nga ammo ti agbayad? Ay, makaungetak no kasta ti ugali dagiti opisyal ka unday. Uwan nga rod. Uray ni Mari Banag, at damot utang na kanya kat di pa'y agbaybayad. Ay, sana ka makaunget. Injak amo data. Ay, di ka man agin di mo, kapitan. Kwa. Ibay am tay baga ka ni kumarem tao bay agbayad. What? Naskan lang nga agbayad kayo ni ti utang nyo, kapitan. Tani Mari to yang nakabayad doon. Ay, naimbag man. Ay, nagsaya atan ni Marito yang no kasta. Bilibak!
Inta garam, Chep. Nagsapamutan apa nagaram daytan. Kaya may mayat at tinasapa. Inta nga rudain. Ijay daya ti pagarmanta. Taado ti babalasang ijay kay. Ha? Kaya't mo asawain. Lumabas ta di ta tersina ni kagawad ko anang. Kuna. Ure sa dino mo ti papananta. Laod, daya, abagatan, amyanan. Lumabas talat tamot iti tersina ni kagawad ko anang. Makita nak ni kagawad ko anang. Kusilapan nak. Ha? Napay maakusilapan na ka, Chep. Apet, da basol mau. Diyak pa'y nakabayad iti utang ka. Anya? Malaki din, ure ko silapan na kan. Saan ta makaaram no di ta lumabas ije tersina na. Nakakatkatawa talaga tis istorya kanya Marikwanang. Naahon nga raw takas taunay ti katawa. Ay, kwaraw! Sa dino ti papananyaw! Ayan di ko araw. Dagitada man lumabas da dito'y ayan ti tersinam. Ay agure ka man tasingirag. Ay kwarog, kano kang agbayad? Ay, kwarog ka na tumalyaw ka mo't Agbayad ka na, makaungot akaon. Na, adalakit din a pinartakan da tinagna. Kwarog, agbayad kan! Nawanon, nakaadayudan. Adda pa'y laganas na lumabas dito isang wanan ti tersinak. Di namot ammo ti agbayad. Imbag kanya kata nakabayad ako na niya maray. Ngayon ang imutang ka madan. Si kake di mo. Ay, aguray katagistorya ak manon iti nakakatkatawa. Apay ay apakatawa kalapakatawa. Siyempre, tapno din aksingiran. Uray di na kun pakatawaan singiran kalata. Ay sus, di nakpay mo't singsingiran ita. Apay asan? Kano inaldaw ka nga umay umutang. Aya, Naa, kasla di mo matamaw. Apay nga, aya, ti isong batmaw. agawid da man langan. Kano kang agbayad ngay? Nakaglutaw. Nakalusot ta ka ni kagawad ko ng Chep. Saan nakasingiran? Anda kagayaman ng lingid kanyak. Sapay pumanok kahudamit itay. Nang ikaw. Ay, unaan ta ni mapanagaram iji daya. Kaya mau. Abay, sa dino pa'y ayat iti dumapagaruman ta. Numalpas iji daya. Mapantansa mo iji laod. Uy, talaga sursurin ta. Ano sa dino tayo andag iti babalasang. Una, kulik in kulik. Ako na da, Chep. Agure ka. Apay? Lumabas ta dita barangay hula. Kanya ko ma. Abay, di mo makita dyan nakatakder ala kay di ruangan ti barangay haul. Kano ni kapitan da ita? Paypayapayan na tao. Ay, wangak paisaw. Ni apay ngay. Anya nga tati bagana. Ibaon na tamanin da ita. Si kantumot nga men. Apay adito'y tanag na. Kano dito iti shortcut? Ay, intan. Agungot ni uncle ko no santa nga umasidag iti ayan na. Apay uncle. Sa dino ti papananyaw. Sa dino itayin ti papananta usip. Kasla di mo mo Chep. Kano nagtulagan tama pantagaram. Ewan uncle. Mapan kami kaya magaram. Ay. Agwalis kayo pa dito arobayan ti barangay hall. Ay, Chep. Kasano nga yan ti panagaram ta? Santa na makaram Anya ti pagin-in na rasaasan nyo dita Ay, uwan uncle. Agwalis kami. Sapay agur-uray dagiti armenta. Nakalusot ta kini kagawad ko anang. Ngamsanta nakalusot kini uncle. Hala, agwalis kayo. Yak kayaten ti mapandita tirsina ni Marikwanang Marikura. Apay ngay mare, kat no idikalman, nakita ka laang dita. Singir mga minasingir. Kunak man no nakabayad kan. Nakabayad ako ngam, imuta nga manan. Ay, kasta aya. Umayak laangan makiinistoryakan ka. May mayat pay no dito ikan nga umay. Dito'y balayaw, awan ti mang singir kanya. Ala, umunag ka nga rod maray. Ta dito itaunag nga agin istorya. Wan maray. Masapa ta amang rugi nga agis istorya. At ato ti mapag-istoryaan ta, maray. Nagadun ti na istoryataan niya, mare. Wan nga ron maray.
Di tapay katamon no anya ti katawaan ta. Ay, wala niya. Apay nagkatkatawa ta, Maray. Ha? Jak manambaw. Ay, Maray, ang dagayang malagip ko. Anya day ta maray. Nataljapak jay pagkargaan iti malukong ko. Apay maray. Malagip ko. Ang dagayang binulon mo iti malukong ko. May sadakkel kan may sabasay. Si Kam, tila malaglagip mo. Di mo pa'y insubli dagiti ang malukong ko, Maray. Ay sos, awandan maray. Ha? Hapay ngay nga awandan. Bumulod ka di mo amo, ti agisublay. Kano na bayag mo na binulod ko dagijay. Malagi mo pa ilaan. Aya, Idi pa'y panawon ti hapon nga impabulod mo dagijay. naa, nagbayag mo't gaya man. Kawan, si kanto mga may tila malaglagip mo. Agpada kayon samot ken ni Marikwanang. Isumot lagay mapinagwalis na kami ang kail. Tamalamin ti honorarium may. Ay, maala tayo ko na mata oray siyak. Kat, sa dinuhay nga ro ti papananta. Apay, di mo amo. Kalsada tayo ito'y ayan ta. Angam sa dino ti pagturungan ta. Gure ka. Kunak no agawid ta ni ti balayaw. Psst! Dumagasta pa ije tersinan ni kagawad ko nang. Oops, diya kaya ti dumagasi jay. Singirenak ni kagawad. Itakit din. Dumagasta. Naitagbayad iti utang ta. Pagbayad ko dito yung honorarium ka. Una! Di awan tun kwartak no pagbayad ka. Ay, darasem. Bayad na mo. Tapno di nakakusko sila pa. Ang Kaya asidagtan iti tersinan ni kagawad. Agbayad ka kitin. Apay, nagtaraki kayo matita ka ni Kwarog, Kapitan. Naa. Nakabayad kami la iti utang. May ibagam ti kastan. Diyan saan kami nagbayad. Pukapukawan na kami. Kusilapan na kami pa'y. Katuan natin nagbayad kayo itan. Naragsakan kagawad. Katuan Hinta ng kail. Barang nakaluton niyan tay. Mabisina ka. Ay, mabit lang tada ibagak ka ni kagawad. Anya dayta, Kapitan. Ay, di mo kuskusilapan ni Banang no umay dito. Ay talaga asanan. Ibagam kit di kan kwa na nga umay gumatang dito tersinak. Ta di mo't umay gumatangan. Kuskusilapan tumit. Saan nga rudan? Umisa makun Ngamin, kumahare. Marikwanang. Nay, kaluklukat ko pa'y laang ti tersinak nga madakan, Maricora. Kat umayak gayam gumatang. Si Katibwe na manok ita Agswerte ka, Mare. No siyak ti buena manom. Idi kalman, nagswerte ngamin. In may nagbayad da Kapitan kan Kwarog. Idi kuan nagsasaro noon tigim matang. Ay, kasta aya. Ay, kat saan nga ro dun anasakit tinakam mo? Tauray siyak. Nakabayad akmatan. Wan, saanan? Napanunod ko, Mare. Sa anak laangan nga umutang, tapno saan nga agsaksakit tinakam mo kanyak. Apay mo't anas sa umdayta. Pagtaudan laang iti sakit tinakam dagiti utang, asaan amabaybayadan. Ay, husto ka, Maricora. Naragsak ti panaggagayam. No awan ti sakit tinakam, ti tunggal maysa. Ala sigay! Dinon tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.